Hi guys, morning. Ako din yung mag-urong instructor sa plumbing, piping. O din siya ang fitting na to karon. Male yun, male. Pares niya, female yun, female. Na ba? Para tuslok ka na, connection, straight yun, straight. Ang agas sa tubig, so dikta. Kaya og male god niya, pares mo male pod, yan ay pananglet. So pag-abot na, yun pwede. Mo po na sa ato ang life no. Male ug male ipares ana di good di magabot ay. So female gud tuslok na aron smooth o agas yung tubig way usik pero male pwede o female pod female di pud magabot. So mo ni male jud male ya female pares no female no. God created male and female ana mga yun no tuslok na di good ko ano di good male nya male no nya ang agi na to muna ni project na to na ito pagason guys. Woo. Nagkiagas no basta male o female no di good male ug female good ano na siya ni agas na to